deepest hearts, we feel that if we hold on to, if we withhold forgiveness from the people in our lives, that we have some sort of control over the situation. That in fact we are enacting some sort of judgment on a person who deserves it. Don't you know how bad they've hurt me? I can't forgive them. But the thing we have to understand about forgiveness is when we hold on to an unforgiving spirit, the person we are affecting most is ourselves. Spiritually speaking, an unforgiving heart is symptomatic of a heart that's drifting further away from the gospel message. We don't really get it. That's hard for me to say because there have been times where I've held on to an unforgiving spirit. And what I'm admitting here is that there have probably been times in my life because I've been holding on to an unforgiving spirit that though I thought I understood what it was all about, I really wasn't getting it. Colossians 3, right? 13. Bear with each other and forgive one another. If any of you has a grievance against someone, forgive as the Lord forgave you. People that get it are forgiving. As we come to the cross and we experience this amazing and beautiful thing called grace, there's this moment where we understand that the thing I deserve is not what I'm getting. That I don't deserve his unfailing love, but that's what I'm getting. I don't deserve his grace, but that's what I'm getting. I don't deserve his mercy, and that's what I'm getting. And that is the engine of our hearts that allows us and makes it possible for us to forgive. Praise God. Daghang kayong salamat. Hallelujah. Excited ba mo maminaw sa pulong sa Diyos? Amen. Praise God. Hallelujah. Ang tema sa atoang ang tema karon nga adlaw is Change Heart. Ikaduhang Domingo sa atoang Change Sundays. Og agig pagrespeto sa pulong sa Dios nga atong pagatun-an ning kagabion, manindog mo alang sa pagampo. Hallelujah. Father God in heaven, thank you so much, Lord, sa lain na usab nga panahon nga gihatag nimo, Lord. Opportunity, Lord, nga makatuon sa imong pulong. Yes, Lord, as you bless each and every one, Lord, tanan nga mga igdulungog, tanan nga kasing-kasing, Lord, maabli, Lord, sa imong pulong nga matisukan sa imuhang word, Father God. Lord, I pray o I declare nga sa imong pulong, Lord, nagaingon ka nga ang imong pulong dili gyud mo labay nga kawang. In Jesus' name. Lord, ug bisan pa, Lord, ning kagabhion, I pray nga mas motaas pagyud ang level sa pagsabot sa matag usa. Yes, Lord, ug modala, Lord, sa pag-increase, Lord, pagtubo sa among espirituhanon nga bahin sa pagkinabuhi. Nga dili lang kami mahimong mere listeners, mere hearers, kundi doers of your word. Kining tanan, Lord, akong gisalig kanimo og gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Everybody say, Amen. Praise God. Maglingkod mo. Once again, maayong gabi sa tanan. Ang ato ang tema karong adlaw is Change Heart. O giuluhan ako ning ako ang mensahe ning kagabhion. How is your heart? Kumusta man imong kasing-kasing? Pangutan-a daw imuhang tapad sa wala og sa tuo. Kumusta na ang imong kasing-kasing? Praise God.
Kay sukad sa kaning buluhaton nga mga chain Sundays, kapila na taning agig chain Sundays, kumusta naman imong heart? No, sige na takadungog og change heart. Pero mangutan ako ning gagabhion, kumusta naman imong kasing-kasing? Kini nga pangutana alang ni Satanan. Dili kay sa daan lang nga dugay na nga ng Kristohanon, hasta usab sa bag-o nga Kristohanon. Ang atong Kristohanon pagkinabuhi sa ato nang nahibawan isama sa biyahe. Biyahe nga kinahanglan dunay definite nga padulngan, definite nga destinasyon. Ug kay kahibalo naman ta kung asa ta padulong, kinahanglan kahibalo usab ta sa direksyon nga ato ang pagasubayon aron ta makaabot sa gitinguha nato nga padulngan. Dili ta musubay sa dalan padulong sa Buanga kung ang imong tuyo nga adtuan is Cagayan de Oro. Ug kung nakamatngon ka nga ang imo dieng gisakyan nga bus padulong na dieng sa Buanga, bisag gusto unta nimong moadto Cagayan, magpabili na lang baka sa imong gisakyan, maingon na lang kag hindi na lang ko, sa Buanga na lang ko. Di ba, ang imong unang buhaton is, get out of the bus. Balhin og lain nga bus, padulong sa Cagayan. Di ba, mauna itong buhaton? Ingon, ana po ang ato ang Kristohanong kinabuhi. Ang subayon nato nga dalan, mao ang dalan nga sigpit, paingon sa kinabuhing dayon. Sa langit, uban sa Ginoo, o dili sa lapad nga dalan, nga padulong sa kalaglagan ngadto sa impyerno. Ang dalang masigpit nagkahulugan nagpagkinabuhi nga nagasunod sa pamaagi ni Ginoong Hesus. Piligro kayo nga dili nato matugutan ang pulong sa Dios nga modumala sa atong kinabuhi tungod kay wala gyoy mahimong kausaban sa imong kinabuhi. Sadyang gidawat nato si Ginoong Hesus nga Dios og personal nga manluluwas, nagsugod ang atong pakigrelasyon sa atong buhi nga Dios. Og importante nga ipadumala nato sa Ginoo og sa iyang pulong ang atong kinabuhi. Hinulsulan og talikdan ta ang atong mga sala og mobiyahe ta sa direksyon nga padulong sa Ginoo. Amen. Praise God. Change heart is ang unang tikang nga mahitabo sa dihang nausab na ang direksyon sa atong kinabuhi. Sa dihang may desisyon ta nga usbon ang atong destinasyon nga padulngan sa atong kalag. Di ta makapadayon sa atong biyaheng langit kung walay kausaban sa atong kinasuluran. Busa mga igsuon, be wise, pagmaalamon. Ang kausaban sa kinabuhi, kinahanglan magasugod sa atong kinasuluran, the inner self. We have to have an inner transformation. Kausaban sa kinasuluran, tungod kay ang unsay na sa sulod nimo, sulod dako, mao nay importante sa Ginoo. Unsa maning niya sa sulod sa tao nga importante kaayo sa Ginoo. Atong basahon ang 1 Samuel. Akong basahon ang 1 Samuel 16:7. Ang atong basahon nga mga bersikulo puro lang binisaya aron magkasinabot ta. Wala ba'y Amerikano dire? Puro ta Bisaya, no? 1 Samuel 16:7. Ang Ginoo miingon kang propeta Samuel. Ayaw pagtan-aw sa iyang panagway o sa iyang pamarog kay dili siya mao akong gipili. Ang akong paghukom dili sama sa paghukom sa tao. Kay ang tanawon sa tao mao ang panagway. Apan ang tanawon sa Ginoo mao ang kasing-kasing. Kini nga hinubay mahitungod ni sa pag-identify ni propeta Samuel sa pinili sa Ginoo, tinudlo ni Lord nga i-identify ni propeta Samuel sa nga mo'y mangulo sa katauhan niya. Puli ni Haring Saulo. Kaya nawala man iyang pagsalig na ni Haring Saulo. Munang gilisda na niya. Ang kasing-kasing, mao ni ang naghatag og kinabuhi sa atong pisikal nga lawas. Amen? No? The heart is an organ sa atong lawas that supplies blood all throughout our body. Ang sulod sa tao, ang sulod nimo, sulod nako,
mao nga atong kasing-kasing. The heart mao'y inner part sa atong pagkatao. Mao ni nagbuot sa atong pagbulutan. Mao'y nagbuot sa atong mga aksyon. O kini mao'y nagdumala o nagkontrolar sa atong pagkinabuhi. Excuse me. Hallelujah. Ang kalag, no? Ang heart is because it drives and controls the behavior of man. Ang heart, mauna siya nag-control sa behavior of man. And it is the center of all spiritual activity. Ang kasing-kasing. Ang kalag, nga naglangkob sa hunahuna, pagbati, pagbulutan, nga mao'y gigikanan sa imong passion, sa imong panghuna-huna, no, mao'y pinakapundasyon sa atong gihuna-huna o gitinguha. Mao na ang ato ang kalag. Og nagpahimangno ang pulong sa Dios sa Proverbs 4:23. Isa lang ka in English nga ako ang gi-appeal nga English version, NIV nga kay mas nindot ang version sa Proverbs 4:23 sa NIV. Above all else, akong binisayon, labaw sa tanan, guard your heart, bantaye ang imong kasing-kasing, for it is the wellspring of life. Mao ni tinubdan sa kinabuhi. Amen? Ingon ang pulong sa Dios, bantaye imong kasing-kasing. Luke 6:45, ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga naa siyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang nga naa sa iyang kasing-kasing. Kay kung unsa ang naa sa iyang kasing-kasing, sa tao mausab na ang iyang isulti. O nang importante nga bupili ta. Kinahanglan na atay paghimuong pagpili, mo desisyon ta nga mausab. Ug walay mahitabo nga kausaban sa kinabuhi kung walay kausaban sa atong kasing-kasing, sa atong kinasuluran. Importante nga i-deal nato ang atong kasing-kasing tungod kay mao ni ang puy-an sa presensya sa Dios. Amen? No, ang atong kasing-kasing. Importante nga i-deal nato ang atong kalag, atong hunahuna, pagbati o pagbulutan, kay mao niya makig-uban sa Ginoo sa walay katapusan. Amen? Praise God. Ug unsay atong gipaka-importante, gipakahatagan og bili, gihatagan og prioridad samtang buhi pata, mao na naa sa atong kasing-kasing. Matud pa sa Luke 12:34, kahiin gani ang imuhang bahandi, tuasab didto ang imong kasing-kasing. Na-mention na ganina sa nag-exhort, no, sa offering. All of us, kitang tanan nagkinahanglan yung spiritual heart surgery. Og si Lord lang is the greatest heart surgeon at all times. Siya ra gyud ang pinakamaayong kanang muilis og kasing-kasing. Anong kaingon ta ani? Because we need the Spirit of God to change our heart. Kung kita-kita lang, wa joy ayo. We have to have a new heart. Ang atong kausaban makahimaya sa Ginoo. Again, how is your heart? Kumusta man ang imong kasing-kasing igsoon? Ato dang i-check ang ato ang kasing-kasing. Ato ang himay-himayon. Ang atong kasing-kasing sama sa usa ka garden. Base na puno na nig sagbot. Unsa may mga issues sa atong kinabuhi nga mao'y nahimong sagbot, nakapabugat sa atong kasing-kasing. Mga kasuko, mga discouragements, mga pagduha-duka, mga kabalaka, mga pagmahay, mga pangluod, mga babae, no, luod, mga kapaitan, mga kayugot, kasina, mga kasakitan, mga pagdumot, mga kahiubos, daghan kay no, sagbot, klase-klaseng sagbot, selos, garbo, pirming panaway sa uban, sigig pamakak, pagkadili mapasayloon, ug uban pang mga sala nga ikaw lang ug ang Dios mo ay nakahibalo. Surrender them to God. Sa ato pang awit ganina,
I'm trading all my sorrows. I'm trading all my pain. Surrender. Let go. No, kaning mga sagbuta. Ayaw nig tinira. Ayaw nig tagui sa imong sulod. Sa dihang isurrender nato ni sa Ginoo, ato ni surrender sa Ginoo, pulihan niya sa iya mga kinaiya. Maunang proseso ni nga hinay-hinay tang muliwat sa Ginoo sa dihang ato ni isurrender sa iya. Kung mapuno manggod sa issues or mapuno sa sagbot ang atong kasing-kasing, di na taganahan, di gyud taganahan sa mga espirituhano mga butang. Di taganahan mo simba, di taganahan mo tambol og cell group, dili taganahan mo devotional og labaw sa tanan, dili tagyud makasugot sa sugo sa Ginoo. Palihog daw ko sa screen. Mutan-aw ta sa human anatomy, sa emosyon sa tao. Niya magud ta pa dinis kalibutan. Praise God. Niya pa ta dinis kalibutan. Naay gamiton ang yawa aron masamaran ta. Aron masakitan ta sa pa. Aron masubo ta. Masuko ta, no? Masakitan ta. Dayon ang kasakit is mo paidulong na sa kasuko. O kanang ang kasuko, ikaw mo'y gihatagan og choice. Mo pasaylo ba ka or dili? Kay kung dili ka mo pasaylo, naay kasakitan nga imong masinati, naay bitterness, naay hatred. Kung mo pasaylo ka, mo reconcile ka sa iya, ipakita nimo ang gugma sa Ginoo. Ug atong tukion ron, ngano nga kinahanglan mohimo tag insakto nga pagpili. Sa Ephesians 4:26 to 27, kay natural yun sa tao nga kung kasinatig mga kasakitan or naay masamaran ang kasing-kasing, masuko gyud, no? Dili siguro abnormal siguro ang tao nga di masuko. Si Jesus gani, di ba? Naka-remember mo nasuko siya sa dihang gigamit ang templo merkado, iyang ipangtikyaob ang mga lamisa. Nasuko si Jesus. Pero nagaingon din ha sa Ephesians 4:26 to 27. Akong basahon. Kung masuko ka mo, bantay nga dili ka mo makasala, ug ayaw palungtarang imong kasuko sa tibok adlaw. Ayaw hatagi og higayon ang yawa. Kaysa diha dayang masuko ta, imong dugayon og tinir ang kasuko sa imong kasing-kasing, mahimo na siyang open door para sa yawa nga makapamuhat sa imuhang kasing-kasing. Ayaw buhi og sakit nga pulong. Kay mo create nagbalana. Para bitaw mo kaya ikuan mo kita mo termos nga katong karaan nga nanay balana gani anytime na siya mabuak na. Nanabay agi nga murag traces nga murag muliki-liki na. Ayaw gyud og buhi og sakit nga pulong. Ayaw pamalikas, ayaw panunglo, ayaw pod pasalupig adlaw. Nganong di man ni pasalupan og adlaw? Kung imo gong tiniron ang kasuko sa imong kasing-kasing, imo nang balunon inig katulog, basin og oromon ka. Praise God. No? Di na madag tok-tok. No? May og simba ko. Basig oromon ka. Mo nang masuko man ta, naagyoy choice nato. Natay choice, natay pagpili. Dili gyud ta katubo diha sa Ginoo kung dili ta kahibalo mo pasaylo sa uban. Because change heart is forgiveness. Pagpasaylo. Ang atong Ginoo nagtudlo nga parte sa atong pagampo. Naka-remember mo sa Matthew 6 katong pagtudlog Our Father, na iparte din na sa verse 12.
ug pasayloa kami sa amo mga sala, sama nga kami nagapasaylo sab sa sala sa uban, na sa mga nakasala kanamo. Matthew 6:12. Ano na yung mga tao nga gamiton sa yawa aron kita masamaran ug makasala pinagi sa pagdumot. Ug naa para batay estilo unsahay bisan mga Kristohanon. Miingon ta nga gipasaylo na nako. Gipasaylo naman ako na siya, pero dili gyud ko kalimot siyang gibuhat. Mangutana ko, nakapasaylo ba siya? Wala. Kay kita mga tinon-an ta ni Ginoong Hesus. Amen? Mga sumusunod ta ni Ginoong Hesus. Ug unsay gibuhat ni Ginoong Hesus, mausay atong buhaton. Mayon ta unsay, imposible man ang buhaton, pastora. Imposible unsay una-unaon, pero mahimo. Amen? Nasinati na nako. Kana bang pag mapasaylo ka sa sala nga nahimo sa usa ka tawo, kinta nakasala siya sa imuha. Dayon kabalod jud ka nga sakitan ka ba kay wala lang sa iya. Unya ikaw lagot na kakaayo. Lagot na kakaayo. Dayon kanang kung mo desisyon ka nga pasayloon siya, kalimti ang tanan niya nga gihimo. Si Jesus nga nagpasaylo nimo, gipapas niya ang atong mga sala. Amen? Natural pod nga kinahanglan nga kita nga ning pasaylo mupapas pod anang iyang sala. Amen pa. Praise God. Murag imposible no, pero mahimo na. Kay nabuhat na nako. Di na gani ko kahinumdum ngano man tutuong nasuko man ko niya. Di nako. Pero kung makahinumdum pagani ka detalyado sa nahitabo sa imong kasuko niya, sa nahitabo nga iyang pagsamad sa imong kasing-kasing, wala pa ka kapasaylo. Mao na imong hinumduman. Mga timailhan, ilhanan nga ang tao nga dunay kasuko, kalagot ug pagdumot sa uban. Ilhanan. Number 1, dili ka gusto nga mahisgutan or makauban ng tawana. Kung mahisgutan, doon na kay kalagot nga mabati sa imong kasing-kasing. Dili ka gustong mutagad, muatubang, or mulikay ka kung imong matagbuan. Makarelate ba taani? Ikaduha, dili nimo makita ang maayo nga parte ni anang tawhana, kundi ang iya lamang sayop. Ang mga gagmayng sayop niya, dako na kaayo sa imong tanaw. Usahay gani, puro na lang dautan ang imong makita kaniya. Mga ilhanana nga suko pa ka, nagdumot pa ka. Ikatulo, di nimo mapugnan nga magbalik-balik og hunahuna sa mga dili maing mga butang nga iyang nahimo. Di nimo malimtan. Ug worse, ikaupat, gusto kang manimalos ni anang tawhana. Ang imong dili pagpasaylo sa nakasala kanimo mahimong pagdumot o kini mo bunga o tinguha sa pagpanimalos kaniya. Gusto ka nga masakitan usab siya, mangita kag higayon nga makabalos kaniya. Ikalima, di nimo pagmapugnan, pagsaway o pagdaot kaniya sa iyang pagkatao. Gusto nimo imo mga higala mulaban pud nimo aron magdumot pud sila anang tawhana. Kana bang imong istorya niya, abi nimo no, ana-ana niya gusto nimo nga mahimo nimo silang kampi. Ikaunom, malipay ka kung dili maayo nga mahitabo kaniya. Nagtuo ka nga ang Dios nagsilot na niya. Mingon siya dagi gabaan lagi. Nakarelate mo? O naataana sa labi na sa una. Pero praise God kay hinahinay natang nagatubo. Amen. Hinay-hinay na tang wala na anak. Og sa imong pag-ampo, kanunay siyang musantop sa imong huna-huna. Tungod kay aduna kay tao nga wa pa nimo mapasaylo, ang Ginoo mo pahinumdom kanimo niini. Kinsay naka-experience siya ani. Panahon sa imong pagpakig-istorya niya, sa imong devotional, kay istorya kas Ginoo, usahay ipakita sa Dios ang iyang naong sa imong huna-huna. Gibuhat kini sa Ginoo aron imo siyang pasayloon. Amen. Kinsay nakasinati ana
no? Nakaagi ana nga mga panghitabo sa atoang mga kasing-kasing. Mga rason nganong kinahanglan tang mo pasaylo. Kinahanglan gyud tang mo pasaylo. Number 1 is to stop the pain. Kaysa dihang masuko ka, maglagot ka, nagdumot ka, kinsay unang nasakitan? Ikaw. Ang imong gikalagutan is murag wala lang. Murag wala lang sa iya. Unsahay maglagot pa ka kay ikaw na kung muna sa ginhawa ng kalaguta pero ang imong gikalagutan ngisi-ngisi lang. Wala lang siya kay wa man siya nakahibalo. Ikaduha. Stop the pain aron di na ka masakitan. Ikaduha. Forgive as the Lord forgave you. Nasa katuganing mensahe sa gatong sa Talentsville, no? Kay nakadawat naman tagkapasahiluan, dinha kang Kristo angay putang mo pasaylo sa uban. Amen? Praise God. Ikatulo, dili sila tinuod nato nga kaaway. Dili sila ang tinuod nato nga kaaway. Ang mga tao nga nagbuhat og dautan nganhi kanato, wala gani masayod unsa ilang gibuhat. Akong basahon ang Lucas 23:34. Luke 23:34. Si Jesus miingon, Amahan, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang nabuhat. Nabutaan sila sa daotang espiritu nga mao gyud ang tinuod nato nga kaaway. Kaysa atuang kung ma-remember ninyo ang Ephesians 6:12, isay naka-memorize ana, kay wa kita makig-away sa unod ug dugo ug unod kundi batok sa mga espirituhano mga kaaway, espirituhanong gahom diya sa kalangitan. Ang sa toy una, stop the pain, mo forgive ta kay we were forgiven. We are forgiven. Ikatulo, dili sila ang tinuod nato nga kaaway. Ikaupat, aron kita makabaton og kalinaw sa kalag. Nag-ingon si Ginoong Hesus nga paantuson sa Dios nga Amahan ang mga tawo nga dili kahibalo mo pasaylo sa uban. Mabasa ni sa sambingay sa Matthew 18:23-35. Ako lang kaning Matthew 18:23-35 mahitungod ni sa usa ka agalon nga nagpapas sa utang, sa tanan nga utang sa iyang sulugoon. Yang gipapas ang tanan nga utang sa sulugoon. Ug nag-expect siya nga katong na utangan pod atong sulugoona is papason pod niya kay wa naman siya utang, no? Gawas no naman siya. Pero ang nahitabo ang kadtong nakautang sa sulugoon nga isig kasulugoon pud niya iyang gipabayad gyapon sa ilang utang ug gipapriso aron gyud makabayad gyud sa utang. Kana bang gi-force niya gyud nga makabayad sa utang. Sa diyang naibaw ani sa agalon, suko kay agalon. Ingon nga agalon ngano mang imong gipapriso ang mga nakautang nimo nga ikaw gipapas naman gani ang imong mga utang. Sa kasuko sa agalon, iyang gisilutan ang sulugoon nga napapas na quits na utang-utang o gipasilutan pagyud niya aron makabayad sa utang. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong Amahan nga tuwa sa langit, kung dili kamo mo pasaylo sa inyong isig katao sa kinasing-kasing gayud. Ingon ana po'y buhaton sa Dios Amahan nato. Ikaupat, aron pasayloon kita sa Dios. Matthew 6:14-15. Aron pasayloon sab kita sa Dios. Kay kun inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong Amahan nga tuwa sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa Amahan nga tuwa sa langit. Ug kung sa imong gibuhat, mausay buhaton sa Dios Amahan kanimo. Ikalima nga rason nganong mo relista og pasaylo. Aron ang kaaway wala nay gunit kanato. Ang kasilo pagdumot sa atong kasing-kasing mao ni hold sa yawa sa atoa. Mao ni siya open door aron makapanghilabot ang panulay
at ang yawa sa atoa. Ang sala, ang dili magud pagpasaylo is sala. Ug hain gani ang sala, makapanghilabot gyud ang yawa. Ug 6, aron walay makabalda sa atong pagampo. Kana din sige tag-ampo unya naapa tay kasuko or ka pagdumot or kayugot sa atong kasing-kasing is kana siyang barrier na siya. Mark 11:25, mingon si Jesus, inigtindog ninyo aron mag-ampo kung aduna kamo kayugot kang bisan kinsa, pasayloaw na siya aron ang inyong amahan nga tuwa sa langit mo pasaylo usab kaninyo. Kung adunay pa nagbingkil sa magtiayon, mga magtiayon, mingog amen. Kung dunay pa nagbingkil sa magtiayon, adunay gyud babag sa ilang mga pagampo. Basahon ako ang 1 Pedro 3:7, 1 Peter 3:7. Kamu usab nga mga bana, ingon sa 1 Peter 3:7, ilha ang kahuyang sa inyong mga asawa, ug hatagi sila sa angay nga pagtagad kay sila sama kaninyo nakadawat man sa gasa sa kinabuhi. Buhata kini aron walay makababag sa inyo mga pagampo. Klaro kaayo nga ang kasilo og dili pagpasaylo makababag yun sa atong pagampo ngadto sa Dios. Mao di ay rason nga nung daghan kayong mga pagampo nga mga atong manggipangayo sa Dios nga wala pagyud gihatag tungod kay naay gababag. Praise God. Ikapito, aron makahatag kitag kaayuhan sa kinabuhi sa uban. Ang samaran nga tao magasamad usab sa uban. Nakabantay mo ana? Kana bang makita gyud nato mga negative kaayog mga panghuna-huna, pangigative kaayog baba. Gusto pud siya o gusto niya kana bang mura siya pait nga tanom nga murag hilo ba nga aron mahilo pod ang uban. Pero ang tao nga nakadawat og kaayuhan sa iyang mga samad pinaagi sa pagpasaylo, makahatag usab og kaayuhan og kinabuhi sa uban. Busa, therefore, kinahanglan kitang muhatag og blessing sa nakapasakit nato aron ta makasinati og kagaan sa atong sulod. Declare blessings. Matud pa sa Lucas, spiritual freedom ni siya. Lucas 6:27-28. Matud pa ni Ginoong Hesus, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang mutunlo kaninyo ug pagampo kamo alang sa mga naugdaog-daog kaninyo. Nabay gidaog-daog dire? Declare blessings sa mga nagdaog-daog kanato. It is hard to forgive. Dili sayon nga mo declare og pasaylo. Kay wa magud tanaanad ana, no? Pero kung sugda nato na mahimong maanad ta hinahinay tang maanad nga mo declare og pasaylo. Choose to forgive in spite of everything. Bisag unsahay dili ta kasabot. Kana bang panghuna-huna nga siya magyudtoy nakasala. Ngano mangyud nga ako may mga igpasaylo niya. Nga siya magyudtoy sayop. Tungod kay nagpatigbabaw ang garbo, no? Bisag kung sa hindi ta kasabot, choose to forgive. And also, ang pagpasaylo kinahanglang mapadayunon always, walay undang. Sumala sa Matthew 18:21-22. Biduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, Ginoo, kun ang akong igsuon kanunay nakasala kanako, hangtod kapila ko man siya pasayloon. Kapito ba? Ingon si Pedro. Si Jesus mitubag, dili kay kapitura, kundi kapituan kapito. Pagkadaghanan sa kapituan kapito sa isa ka adlaw, ang is faith, pagtuo. Ning sugot ka sa Ginoo og buhaton sa Dios ang iyang parte. Unsa may parte sa Ginoo? Ibutang nato atong pagtuo sa Dios og sa iyang pulong. Tuguti siya nga modumala sa imong kinasuluran, sa atong kinasuluran og promise ni Lord tabangan kaniya. Ezekiel 36:26-27. Promise ni Lord. Unsay promise ni Lord?
hatagan ko kamo bag-ong kasing-kasing o bag-ong espiritu. Ug kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi nga sama sa bato, ug ilisan ko kinig kasing-kasing nga mas sinugtanon. 27. Ihatag ko kaninyo akong espiritu ug himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gimbutan ug mga lagda. Gisultihan sa Dios ang mga katawhan, pinaagi kang propeta Ezekiel may tungod sa iyang gibati. Ay ang number 1 nga nagtinguha nga mausab ang atong kasing-kasing mao si Lord. Gusto niya nga mahimo tang masinugtanon sa iyang mga sugo. Ug tabangan ta niya nga makasugot sa iyang mga sugo. Hallelujah, praise God. Tabangan ta niya mao na iyang promise, no? Man by nature is gahi ang kasing-kasing. May pagka-rebeldihon, hard-headed, ug ang ato karong pagkamasinugtanon buhat na sa Dios. Amen. Buhat na sa Dios ang atong pagkamasinugtanon. Busa, ipadumala ang atong kasing-kasing sa balang espiritu. Gusto sa Dios nga mamuhat sa atong sulod through the power of the Holy Spirit. Kay samtang makasala pata, nakulaputan pata sa daghang sagbot ang atong kasing-kasing, lisod gyud o dili gyud ka makasugot sa Ginoo. Busa desisyon ni nga tangtangon ang mga sagbot sa imong kasing-kasing. Hukasan ni, isurrender na sa Ginoo, let go, buhuy ini, o paabota ang bunga. O kung wa pa gani, bunga, unsa man ning bunga? Bunga sa bungag singot. Bunga sa kinaiya o bunga nga mga kalag nga maatiman. O kung wala pa gani, ayaw gyud og hunong. Ang importante, idil gayud kini ug ayaw ibaliwala. Aron makalikay sa spiritual sickness, check your heart daily. Adlaw-adlaw, tangtangig mga sagbot. Alimahan nato ni nga kausaban nga gihatag sa Ginoo. Pinaagi sa ato ang daily devotional. Adlaw-adlaw nga pagbasa sa pulong, pagtambong sa Domingong panimbahon ingon niini, pag-attend sa weekly cell group meetings, ug patubuon nato kini nga kausaban sa atong kinasuluran. Matag adlaw, limpyuhan nato atong kasing-kasing sa mga sagbot aron ta makapamunga tagdaghan og bunga nga mulungtad. Tuguti si Lord nga muusab kanato. Ang changed heart is trabaho sa Dios kung isurrender nato ang atong kinabuhi. Og remember, buhata usab ang imong parte. Ang atong kausaban will bring glory to God, makapahimaya sa Ginoo. Again, igsuon, kumusta ang imong kasing-kasing? Daghang salamat ug maayong gabi sa tanan. Praise God. Hallelujah. Akong ihatag ni Pastor Aweng.